Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta adlaw day karong Biyernes no? Sa GS na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. O si dili pa din no, shout out kay ko no kang Rebinto. Mao na siya no ang part 7 idol. Shout out kay idol no, Rebinto. Mao na siya kay mag-hope ipaabot no ang part 7. Salamat kayo no sa paminaw no. Ang Rebinto, ang pingliha pirmi. Ug sa tanan no nga nagsunod ang tramahan no, salamat kaayo sa pagsubaybay no mga followers, mga listeners no. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Escuadro. Ang kulit! Basta dalay, tol. Patay! Kana, maugid ka na ang insakto, madam. Hukman gyudayon siya. Patagamtamon sa masakit kayong silot sa kamatayon. Bagag sa ilong! Wala gayot ko pasaylo nga ikahatag sa mga talay, tol. Ako nahatag dayon sa hukom kamatayon. Niyaryo ko kanunay nga andam mo sanong sa imong mga tawag kung naay trabahoon. Kanay ka unya kaya pun hukom sa Inchik Chinoy. Mr. Wachichaw. Areglado, Madam Ching. Sampita lang unya ko kung naa na siya sa ihawanan ang safe house numero 2. Miss Ayla, naglungot-lungot na gikumuhimok sa akong panimaos. Kakinsa? Sa kakaw nga ni Major Gaspar. Unsa? Mapahayat siya siyang pagdakit, paglugos, o pagpatay sa babae nga naila niyang si Cristal. Ayaw. Ihatag siya nako. Ako'y mo tapos sa iyang kasalbahis, Glena. Sige, ikaw ang may baw. Dili na hitop nga ng iyang kadautan. Husno ka, Miss Ayla. Angay naging siyang papason sa dagway ni kalibutana. Parehas na nga na imong biktima ni Major Gaspar. Gihukman sab ko niya sa kamatayon, Miss Ayla. Ang ako niya panimaos, ipahinungod ko sa bunya nimo sa imong ginagatan sa iyang mga kamot ug alang sab sa inosenteng tiguang nga nakaluwas nimo og nako. Siya ning tatang gaway kaluoy niyang gipatay. Oh, Miss Ayla. Apil ang kinabuhi ni aning tatang kuldo nga atong ipanimahos. Gusto ka, magbayad gid niya siya. Itingob ang imong kasuko sa maong kagaw nga opisyal. Aron ka makabuylo sa imong panimahos. Magpakahanas ka gid sa pagmaneho og motorsiklo. Kaysa matamisyon niya nato, imong pasahero ang eskwadro. Andam na gid kaayo ko. Maayo, kung mao ka na. Ug ang bahin sa paggamit unya sa armas. Kinahanglan kag gihapon nga magpakanas kay ang kaaway na siya ka mga alipores ug silang tanan sama sab niya. Mga kakaw. Samtang nag-aginod ang mga adlaw, ibati sila ko nga murag nagkaduol akong katapusan sa mga kamot sa kong suod nga igala. Apan akong giliwiban, akong gitraitor. Bay, Bisay, unsay akong buhaton nga imo kong pasilukon, bay. Unsa man. Nahibaw ka ba, Bay Sarge? Nga na isanlig ni mo si Bossing Major? Bay, Jam, gipakita ko lang unsay may tinuod, bay. Prangka ko na nahadlok ko sa posibleng panimaos niya ni Bay Misael na to. Og tungod, ana, gusto na lang yun unta kang ipahipos ni Bossing Major Gaspar? Oh, Bay, Jam? Nabala ka si Bossing at tingali o niya gubalito ka. Maong angay na kuno unta kang hukman. Pero siya akong gibuhat, giarbor ka, Bay Sarge. Kanatong kisuot kaya itong managhigala. Gipasagdan na unta ko ni mong hukman ni Boss Major agawon sa kamatayon. Hangkaw ka magkahadi ay Bay Sarge? Anga ka? Ako ni mo, Bay, Jam. Ayaw ka. Hindi ka mo ilag amigo, ha? Bine, ha? O sige, sige. Sige, sukol. Gihagit ka. Sukol din ako, Bay Sarge. Sukol na yun. Ay, kugagita, Bay. Yaman. Tuslukong ko ng kalimutaw mo. Gusto kong mangisog ka. Aron di nagkatinguhaong patsyon ni Boss Major Gaspar. Bay, Yung paling-paling. Di naman taron bagong Pilipinas. O, bagong agawon di ay. Mong ikaw, kalimtinas by Misael. Bay, Jam. Nasuko naman to natok. Kay klaro pa kayo sa itong totok nga ato siyang giluiban.
sama ra sa ni Permata, ha, Sarge, kay para sa iyang kamatayon. Humanta makadawat og tag 50,000 pesos matag usa na to. O di ba? Maugid yung pinakadakong sayop nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi, Bayjam. Humanti ka gi Arbor, gipasidan-an ko ni Busing Major nga ako'y madubag kon mobalimbing gyud ka. Busa isip suod kayo ni mong higala by Sarge. Mutiwalag ka gani. Ako'y buak anang imong Oh, mutiwalag ko, Bayjam. Palagpat yun kung ba Misael tungod sa dakong sa akong nahimo niya. Di gyud ka makasabot, ha? Gahi gyud kay kag by Sarge, ha? Anga ka? Sige, sukol by Sarge. Sukol by Sarge! Buang ka? Hoy! Tara! Dagan niya! Kung sa nag-unay mo? Tiunahan ko na mo, Bayjam. Pantayon niya ka na ako. Uy, gibadlong na tika. Nganong masuko man kuno kanako. Nga manumbag di ka! Hilom, Richard! Oh, Ikaw ba ingrato ka, ha? Kung di pa tungkol sa paghangyo aning Bayjam, aro-arboron ka niya, kay suod kay mong malahyala, ikaw patay na ang tagaron! Pasagdi siya, Bayjam. Way hinungdan tong amigo nimo. Naglanggot ko mong nasukmagan yun ako siya busing. Huwag ka magkuwang si mong pimangno niya. O pasagdit siya eh. Gusto si Boy Bangag siyang gisulti, Bayjam. Pasagdi siya. Ug atong panid-an ang iyang mga kalihukan sa pagkakaroon. Panahon na yun aron magbuwag-buwag tang duha, Bayjam. Kaya ako, pangitaon sab na ko ang komportable na kong kinabuhi. Bahala na og si Bay Misael mo ay makapatay na ko. Di lang si major problem. Sarge? Pasabla ko nang. Basin na makakita na ko. Naku, importante kayong tuyo ni mo nang. Pasabla ko. Dali, suot ka rin, Sarge. Dali. Oh, lingkod niya. Aron magkasulti kita bahin niya ng tuyo mo na. Ay, pangado ka man, kadagluspad ka man. Usabat mo inom ka tubig. Ayaw na lang nang. Salamat na lang. Karon, Sarge, sige, sulti ko noon sa imong tuyo. Nang gibi, tapangi ko nang. Gusto ko may pasaylo ni Bay Misael sa akong pagluib niya. Taan pag yun laki ko. Ang kuno na ko nang. Kaming duha si Bayjam ang nabaligya sa mong suod nga igala nang. Nganto ni Major Gaspar. Unsa bukla siya sa amigo, Sarge. Nga inyo maggiunay og hunglit sa kaaway ang akong anak. Nang panglimutan ko human makakita sa binandol nga kwarta nang. Kalit kong nakalimut sa kaayo nga niya mo ni Bay Misael ako. Pisad og wa pa kabutog anak ko bahin ini. Apan nasayran ko ng daan pinaagi sa kipakita ni mong mga lihok. Sangko sa langit. Sangko sa langit akong pagbaso lang. Tabangi taon ko nga mapasaylo ko ng Bay Misael. Kung nahitabo pangaway na kaluwas kag Misael, bation mo sab ka ang kahadlok sa maning gibati ni mo karon, ha? Sa ko nang gingon mo nang. Nakusensya ko nang. Basilo ako. Ignahi doon nga nahadlok ka sa posibleng panimaw sa akong anak. Nang tibi. Ayaw ko kasula-sula, Sarge. Bahalag pakyong kang Misael. Angay lang sa kay naong kagkwarta. Traidor! Puros ay ang target board sa tulog ka mga bala nga imong gi-release, Misael! Misael, nagkahanas ka na yun. Nindot o kontrolado mo na kaayo ang imong pulso. Muraganda na gid kayo si Misael alang sa umaabot niyang misyon, General. Panagsama ka mo sa kong tanaw, andam na gyud kaayo, Glina. Andam na ba gyud mo, Misael? Glina. Oh, andam na gid kayo ko, General. Kanunay sa kong andam, Sir Mark. Ug kanunay na akong gipangandaman ang misyon nga isangon mo niya sa eskwadro. Mas labing maayo. Nakita ko nga andam na gyud kayo kamo si Glina, Misael. Busa panahon na nga mosulbong ang mga maisog nga agila.
tungod ug alang sa managsama og hiniusang katuyuan, ang krusada ug ang panimahos. Gusto ka, Misael. Alang sa krusada og panimaos. Kasado na ang pinakauna ninyong misyon. O kinahanglan nga planuhon gyud kini pag-ayo. Kinsa ang target? Ug unsay ang background? Haniti ka na gyud kaayo nining trabaho, Misael. Tana ka mo sa suod alang sa planning and conceptualization. Okay, Sir Mark. Lina, Okay. Tanong mo, General. ning higayuna. Pasahero nimo ang eskwadro, Lina. O, General. Naginaminam na ko nga makatrabaho tika. Kaya na. Ako sa Misael. Malipayon ko nga mo'y napilian. Aron mamahibong sidekick sa eskwadro. Mailan ni higayon ako noon sa nagkikita kaandam nining atong gidawat nga misyon. Gusto ka, Glena. Doon na lang kayo ta. Sa dili pa ang kurbadahon nga dapit, mo overtake na kitandaan aron adto ta sila banatan. Doon na kita. Pangandam, kay mo overtake ako. Ah. Accomplished! Laos lang yun! Go, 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 go! Nilampos ta sa atong misyon. Napatay gyud nato ang ginganlan og muklok nga drug courier. Kadaghan sa mga epektos nga sakay sa maong sakinan. O, Misael, nikabat og 170 million pesos ang market value sa gituang shabu nga na-confiscate sa mga operatiba sa kapulisan sud sa maong sakinan. Kadaghan unta sa mga utok nga maburyong kung nakalusot pa kadtong gidaghanon sa drugas. Tinuod na, nakapatay man tuod ka, apan luyo sa kasayuran sa kadaghanan nga nakaluwas ka og kinabuhi sa mga inosente. Dili kita kaaway sa balaod kung dili kaabag. Mabuhi ang krusada! Mabuhi ang eskwadro, ang manluluwas sa mga inosente. Apan kaaway sa mga daotan, ilabi na gyud sa mga drugista. Kagaw ang napatay sa eskwadro. Apan gikundi na nilang maong krimen, General Mart. Sabton ta na lang, kay ilam sa ng trabaho. Ang mga kagaw, nibahad pa og nimando sa kapulisan alang sa laom nga investigasyon, nahibaw na kamo og si kinsa kini silang grupuha nga mo itig panalipod sa mga kriminal. Apan ang mga kamot sa eskwadro, dili mohunong sa paggunit sa armas aron mo patay ug mo patay sa mga daotang sagbot sa katilingban. O sa sunod nga misyon, General. Maniid pa kita sa sitwasyon. Palamig lang una mo. Manimaos pang eskwadro sa mga higalang traitor. Oh, Okay. Ihatag ko nimo ang pagtugot aron sa paghimo sa ingon. Salamat, Sir Mark. Ilusad ang ultimatum alang sa nibaligya kanimo sa mga kamot sa kagaw nga Major Gaspar. Madam Cheng, gikasubo ko kayo ng hitabuan. Wa ko kinidama. Ako ka na lagot! Ako ka na suko sa hitabo ba? Madam Cheng. Alay. Ipaak mo na sa mga imong kamot. Ako ka na patay ang muklo ba? Mao ko lakot. Siya ka na kasaligan, Major Gaspar. Ngano ka na siya gi-ambush? Uwa na noon minilyong kantidad illegal dulugas. Sayang na sayang lang. Ako lagot! Na-confiscate ang mga epiktos sa tiga-drug enforcement, madam. Sila ba ito kontak? Kita ba na ako diksyon sa ilaha, Mitchell? Wa, madam. Tanda ka mong ngita paagi ba? Pasin sila po di aliglo palas lahat balik sa mga bulto-bulto dulugas na akalon sa ilaha ba? I'm sorry, Madam Cheng. Oh, Pero dili mahimong masunog ko sa akong mga kabaro. Kung ako kanang himuon. Talinti ang maong alkanse. pero sayang ba? Daga mga butangan rasta
auto sa muklo ba? Kuha na sa mga pulis dili konektado sa organisasyon sa Malkadalagon. Ang tinuod, Madam Ching. Nagkainit na kong ngadto sa akong mga kabaro sa police organization. Wag ni siguro, o gipanid-ana sa hilom ang akong mga kalihukan sa intelligence. Ikaw ka na dili angay hadlo ka na bahin, ha? Kinsa juga ning nitumaw karon nga riding in tandem. Nawa naman unta kini sila. Ikaw ka na illa, kinsa ka to sila liding in tandem. O lagi, Madam Ching. Pangag sa ilong. Kana mo'y tutukan ko pag-ayo. Ha? Kana sila, piskot sila! Sila duga nga ako, problema ba? May taka to sila, matay ba? Matay! Matayo na sila ba? Dad, nakabalita ko. Sibaw kayo karon ng bayan sa pag-strike sa riding in tandem nga nakapatay og drug courier. Mao ba, Iha Aliyah? Sila na ba kato, Dad? Nagsugod na ba dahil sila sa ilahang misyon? Iha Aliyah. Mas maayo tingali nga alikaya nato ang pag-discuss niya ng bahin na. Dad, please. Milihok na ba dahil alang siyang misyon ang matod pa ni mo iskwadro? Excuse me, Iha. Ikapoy ko. Gusto kong mupahuay. Misugod na gyud ay tingali sila si Misael. Ingon man si Miss Glenna sa gisangon nilang misyon. Nabalaka kay ko parang ni Misael. Diyos ko. Lamtaki ang mga kaisipan sa mga promotor na ining giparuga nila karong krusada. Sayop ka na nga ideolohiya ang konsepto sa pagtabot o kausapan sa katilingpan. Nahitabo na kiniunom katuig na kapinang nakalabay. Apan gibati ko sa mga human rights advocates. Dinhi sa nasod o sa laing-laing dapit sa kalibutan. Tungod kay matod pa. Crime against humanity. Og dayag kuno kini nga paglapas sa tawhanong katungod. Nabalaka ko ba, Jam? Tingali og sila si Baymi sa ilang riding in tandem nga nakapatay og drugista. Ay, Sarge, kanabang gibati ni mong kahadlok. Madugay, mabuang kas nervyos, anak. Awa niya. Bay, Jam. Asa man di ay karon ha? Ay ka magpaog-paog? Nangita na si bossing major nimo. Asa na kuno ka? Di lang una kumusulti kung asa ko karong, Bay, Jam. Basta kay laylos ako. Lisod na kayo. Kibaw na ka. Pauli nga libay, Sarge. Kay mas delikado ka sa panimaos ni Misael. Mas palabihon pa na ako siya ay makapatay na ko, Bay. Kaysa mapatay ko ng major problem, Bay, Jam. Uy, hanggaw. Mintras kinophan pati ka ni bossing. Huwag yung kay angan kabalakan. Mga balik na nga re. Pauli nga re. Kasi bossing ra, may manalipod na to bato ni Misael. Guan mo ba eh? King nanti kang laylos ako. Di mo ka makasabusultihan. Sila dala na kuno sa iyawana na inti kinoy tala idol pa. Kato ka na sa kufuapang pa. Amis kiluwa titaw. Mayo noon. Ikaw ka na ang tugidayon, ha? Kaya ko ka na gusto ko ikaw buga, ha? Talain na pagtala idol kinboy pa. Madam, anong dili na bunyagan ang bag-o na kong tao? Nga bangis, si alias Buoy Bangag. Anak pagkastaligan ka na ba ka na dili siya dang, ha? Kasaligan niyo kayo. Killer ang maong tao. O bangis siyang mupatay, Madam Ching. Okay. Kada ako gusto ka kayo mamatay mo, tao ka na bangis pa. Alias boy bangag. Galing talang ka. Kasi ha, ka na nga bangis pa. Okay, karon yun dayon, Madam. Magkita na lang unya kita dito sa ihawanan. Ikaw ka na dalit sa mansyon. Ako ka na huwag sa ibo ka upan ka na bangis pa. Ariglado kayo, Madam Ching. Okay, sige. Bye. Bye, Madam. Gusto ka ko nung mahimamat sa insect nga dragon. Oo ba? Og dili kay kanalan. Dinhi, suwayan unya ang imong kabangis. Busa, kinahanglang mahurot ang bilib niyatong insika sa imong kabangis alias Buoy Bangag. Huwag ka na problema, Boss Major. Andam kaya ko sa tarangi kayo. Carlos na.
Paingon pa kini nga itong rumbo sa mansyon sa insik nga dragon. Tiga naging ibog to, Boss Major. Termino ka na sa mga hitman. Killer ka yung tinuoray alias Boy Bangag. Professional assassin. Hello, Madam C. Ikaw ka na nililimot sa safety protocol, ha, Mitchell Gaspar. Oh. Ganong kalit mong ipahulong kinasakyan? Ha? Major Gaspar? Way ka, way. Ipusa pagbalik ng armas mo, alias Boy Bangag. Hello, Mitchell Gaspar. Karaon sa itabo diha. Madam. Ako karaos po na. Ikaw na palo na safety protocol. Okay, bye. Bye, madam. Sorry kayo, Boss Major. Dali ko nga nakainggan sa squadmas. Okay ra, kapit ko malimot. Kinahanglan man din tika nga taptapan. Ariglado. Ingon sa pagkuni ini sa niyang first time pa ko. Naibaw ka na. Maoy SOP. Musunod lang yun ta sa patakaran. Dili ta musupak. Mas paborito nga ni Busing Major ang ex-con nga si alias Boy Bangag. May gusto ni ini nga masudyod kini sa organisasyon sa mga markang dragon. Samtang ako, bisag iunsa na nako sa pagpakita niya ang akong katakos ug abilidad. Igor ako niyang gipasaligan. Hangtod karon ultimo ra gihapon kong ulipon ni Major Gaspar. Sige lang, matirang matibay lang gihapon. Matirang matibay. Alias Boy Bangag. Boss. Niyari kita sa mansyon sa insik nga dragon. Mao kini ang safe house numero 1. Okay. Mau ba boss? Adto sa suod na itikat ang tanga niya ng imong gitap-tap sa mata. Ikare ka na alias Boy Bangag? Oo, madam. Desidido siya nga mahimong miyembro sa organisasyon sa Markang Dragon, Madam C. Okay, ako ka na ako salig sa Mitchell Gaspar. Hello, gusto ka na si ako batanaw imuha performance. Atagi ko og trabaho, madam. Kaya ipakita na ko rin mo akong performance. Mitchell Gaspar, Yes, Madam. ako ka na tanaw sa alias Boy Bangag. Siya ka na pugto sa incheck. Katutsinoy ba? Katubatalay dul sa talayan. Okay, Madam C. Alias Boy Bangag, Boss. ikaw ang gusto ni Madam Ching. Kamoy muhukom unya ni Mr. Wachichaw. Ariglado, Boss Major. Madam Ching. Okay, sige. Tara, kita ka na doon sa safe house numero 2. Bangag, Sailong. Naghinaminam na kong mutanaw. Nga bukan sayang uni alias Boy Bangag. Ang traidor niya si Mr. Wachichaw. Ako po medyo gaspal. Kalon ni nga butnat. Kana nga bangis ni mo tao. Kana alias Boy Bangag pa. Kana siya ihaw sa talay doon. Kung sa inyong gusto, laygay o buhagay? Ako ka na dili kasabot upan na mga termino sa mga assassin. Ikaw pasabot sa Madam Chick. Pasabta si Madam. Kiwa siya kasabot sa mga gisulti, boy. Kung laygay, napay torture nga buhaton, usa siya patya. Apan kung buhagay, way langanangan, so usa ka pagpamilok, bugtok. Kana buhagay. Kana gusto sa Madam Ching. Nabati na nimo ang gisulti ni Madam Ching. Buhagay, nga matang sa kamatayon, ang iyang gusto nga mo'y imong ipahamtang sa traidor nga si Mr. Wachichaw. Ariglado, Boss Major. Tiga na kayong ipatayong tao. Kana ba? O kaya ako gusto ba? Isog. Kana dili hadlok ihaw tao ba? Madam, may murasad nga sa akong bank account ni mo i-transfer. Ang alang unya nining alias Boy Bangag. Okay. Ako kaya hatag dako ba? Basta ko tapaw ako makita performance ba?
Naragan kuwalta si ako ba? Bugto na! Kina, bangag, sailong, tiwasi! Aron pagbutang yun sa siguro. Ay! Nakita na nimo ang performance ni alias Boy Bangag. Ganina, madam. Oh, bugto. Tukay na yung liok sa Mr. Wachijaw. Unsay imong ikasulti ning bangis na kong tao, madam. Nga si alias Boy Bangag. Alias Boy Bangag, ikaw karaani na talabaho sa Madam Ching. Nabati ni mo ang gisulti ni Madam Ching. Oh, Boss Major. Pilay mo, Felicio. Name your place, okay? Bangag sa ilong. Bumat tayon sa imong standard price. Bugti sa imo unyang pag-alagad ni Madam Ching. Tuwa na, gilabay na sa mga alagad mong dragon ang patay nga lawas ni Mr. Wachichaw. Mahidlay na sa unya to sa balita, madam. Dili gayod sila hulot ba? Sila tintal gayo di mo subak sa balaod sa organisasyon. Kanagahi ulo ba? Kanahangul sila. Dili kontento. Kinsay sunod nga hukman? Naa pa ba, madam? Na, siya ka na tawa dili ka mautuman sabot. Kanawawala ka lalo ikasabot. Kana ko gusto sa dunya patay na sa iya ba? Kinsa? Insik magyapon, Madam Ching? Ikaw ka na hibawlaw niya. Ako ka na padayon pabalit sa liklamo patok sa iya. Okay, madam. Daghan pagyadi ay ang mga sakop sa markang dragon nga dili makamawmutuman sa patakaran. Oh. Kana sila dagahan pa. Apatakalan sa organisasyon. Kung napulo kayod. Kana dili siyam, dili pod 11. Ukot dili kayod. Kana dili 12, dili po 14. Ha? Ikaw pa ka nagit sa ako buot pasabot? Daling palangga. Major Gaspar? Oh, Madam Ching. Hisabdan ko kayo. Abangis. Alias Boy Bangag. Asa siya? Akong giparelax. Recreational. Gipaduwa na ko billiard uban sa mga dragon. Nga manuwa ay sa... Siya balingaw? Oo, nalingaw ang bangis. Nga nakigduwa kanila si Master Ariel o si Master Lloyd. Okay. Kana maayo ba? Kaya ko niya lapod uli sa mansyon. Ako ka na gusto pa huway ba? Andan kong hupayon ang imong kakapoy. Ug kalay, darling palangga. Kanakalami sa paminaw sa Madam Ching. Ikaw na sampit sa ako, ana. Darling palangga ba? Isang kamot. Ang bukton. Ang imong ilok. Kilok. Pite ka kilok. Darling palangga. O ka na isangpit mo na ko kung kita randuan. Susangpiton kasab kag darling palangga, Madam Ching. Ako kanaganahan pa. Kagilog na minaon ikaw sapit po na sa ako, ba? Ako namin nga na nung pinakalit sa ato. Kitoy ba? Kitoy. Sa bangag ako ilong. Pangandaman giti ka kanunay, Major Gaspar.
Sa ato niyang panag-atubang. Dili tagit ka ang angon. Ipatagamtam ko niya ni mo dayon ang kamatayon. Mahayan mo niya kung nganong kibinlan pa ko ni mo tiyutay kinapuhi. Kay ikaw unya ang iluyong ko sa lubnganan. Misael, Oh, Glina, niyara maday ka din eh. Kalahon ba ni mo giw na una? Og, nagpaminti ka sa kasuko. ang kagaw nga Major Gaspar mo akong gihunahuna. Ug ang gitaganan akong panimahos. Misael, Pangandaman ko gid unya kanunay ang amo ng palag-atubang. Datong kagaw nga opisyal. isali ko niya siya nimo. Kaya ang iya unyang kamatayon sa mga kamot sa eskwadro. Igo na usab ka na nga magatagpaw sa akong kasilag niya. Mamatay gyud unya siya sa mga kamot sa eskwadro. Oo. Matapos gyud unya ang iyang pagkadautan. Aron dili naman nakod ang kagaw sa iyang kalampingasan. Unsa ba ka nang giingon nimong balita, Iha Aliyah? Dad, nagsunod-sunod naman ning pagpamatay og mga Chinoy businessman. Pareho ra pa nga gidagit og unya. Napalga na lang nga wa ni kinabuhi sa managlahing dapit ning niining atong syudad. Unya, Dili man kani apil sa gitrabaho sa eskwadro, Daddy. Iha Aliyah, ang eskwadro mo patay og mga daotang sagbot sa katilingban og dili kay managit og negosyanteng Chinoy aron patsyon. I'm sorry, Dad. Oh, labi siguro ang maong mga Chinoy nga napalga na lang nga patay na, human gidagit na involved sa sindikato ug nakasa maong gipatay. Pagdoda lang kining ako, Iha. Mahimong husto o mamahimo sa mga sayop, apan klaro man kaayo sa pattern. May punto ka usab, Dad. Tingali, wa ba kaha sila magkatuman sa reglamento sa ilang grupo, may labot silang kontrata sa sindikato. Mao ba di ay, Daddy Mart? Mao ka na Iha. Ug may kaugalingon silang gisunod nga patakaran, susama og ilang Biblia, nga alang kanila, dili kini mahimong tuison. Unsa ka na, Dad? Iha Aliyah alang sa mga dragon. Ang patakaran sa ilang organisasyon, kung napo ragyod na. Dili siyam og dili sab 11. Og kung 13 ragyod na, dili 12, dili sab 14. Daddy Mart. Managlahi ang gisubay nga patakaran sa usa ka organisasyon sa sindikato. Og lahi sab ang gisubay nga lagda sa eskwadro, Iha Aliyah. Pero hangtod asa. Og hangtod kanus amang kinikutob, Dad. Naibaw ka gid nga lisod ng pagsumpo sa illegal nga drugas. Og dili na sab mapugna ng kadautan sa mga tao nga naggumon sa maong bisyo, Daddy. Swerte si Bay Sarge. Nga gid kami magkaabutin Mama Debe. Kiduo ko yung taon, pastilan. Bisan og sahuna-huna lang, wag ko makahom nga makabuhat sila si Jam og Sarge sa pagluib ni mo, Misael. May adlaw niya kung itagana aron paninglan ko sila ma. Misael, Dili sa yun ang akong gidagatan sa mga kamot sa kagaw nga opisyal. Ug nahitabo tong tanan, human ko nila gibaligyan ni Bayjam. ay, si Jam. Hingpit na kyut ka nagpaulipon sa iyang giilang agaw nga si Major Gaspar. Apan si Sarge naluoy ko kay labihan ang iyang pagbasol sa maukita po. Wa ko'y kaluoy alang sa mga hodas, Madibe. Pabahiron ko gid sila. Patyon ko sab sila. Nakita na ko ang tumang pagbasol ni Sarge. Pasayloan na lang siya, Misael. Ikalimti ang gitinguha ni mong panimaus. Siya ang nag-ilad nako aron madako niya dito sa dapit nga mo'y gisabutan nila ni Bayjam. Gilingla ko nila. Ang buhi nilang bakak mo'y nahimong dangilag karon sa akong kasilag. Bisag ni Sarge na lang. Dili mo pa di ay siya mapasaylo, ha? Wa ko'y pasaylo nga ikahatag niya, Madibe. Wa. Nilakaw gid siya nga wa ko dada. Naibaw gid unta siya nga nasayod ang kagaw nga Major Gaspar nga buong siya. Pero kumpiyansa gid kayo. Hinaot nga okay lang gid unta niyang lakaw. Ano man ko, grabe ang kapalaga nga akong gibati para ni Misael. Ganang ingon man ini ang gibati na ko alang ni mo, Misael. Nga hasta ko. Wala gani magkasabot sa akong kaugalingon. Isip higala ba lang ka ning pagpatia? Oh, kay kukman na ka. Diyos ko, naunsa di ay ko. Ano?
Dili ko angay niya. Kay hugaw ko nga pagkapapay. Hugaw ko. Huwag ko masayop sa kong gituan. Sabay misail ko itong diya sa bahay o gigasulti ni ng TV. May gani kay huwag sa makabantay na ko din eh. Oh, sinang DB. Hindi ko masabay. Nang! Nang DB! Nang! Sarge? Nang! Nang DB! Gisultihan ba ni Mas Bay Misail nga nangayon akong pasaylo nang? Kay gibasula no ginako kung sa nga kung nahimo dito niya nang. Kamong duha si Jam. Gidumtan ka mo ni Misael. Ha? Kanina ka raday diyas gawas, ha? Oo nang, walang kumuduol sa inyo kay nagtuoma ko nga siya mo'y naa sa inyo kung imo gikasulti. Pastilag na kamayong siya ni mo og sa imong motor. Siguro gyud ko nga mo balik to o patyon ka. Sa? Ginoo ko. Lakaw na lang, Sarge. Sige na, biyak na dayon. Nang DB. Babalikan ko pati nga nito. Murag sabay Sarge gito. Karon ka. Oh, siya, si Sarge gyud. Pero tuan na kabiya na. Isab ko makatukot, anak ko nga patyon ni mo siya. Sayluan na lang ang higala ni mo, Misael. Pasaylo ako ma. Apan sa kikaingon ko na. Wa ko'y pasaylo nga ikahatag sa mga hudas. Misael. Mayo kay niya ka na, Miss Ayla. Niya ang general na asiya tuyo nato. Kanira ba siya? Dili pa lang dugay. Nagsunuray lang gid mo. Miss Ayla, kumusta ang imong lakaw? Hapit ka magkakulo sa among Danny by Sarge. Miss Ayla, Higayon na ginoon tato nga ikapanimaos na ko ang ilang paghudas na ko. ayaw kalimot. Imo kong tuong kamot. Busa, katimbang sab ko nimo sa pagpatuman unya anang maong panimahos. Salamat, Glena. Ipusa ninyo ang mga durugista nga binuhi sa kagaw nga major. Unsa silang klasya sa kagaw, sir? Mga durugista. Sila ang tighug og mga illegal nga droga, sila mga suki sa nagkadaiyang mga dapit sa squatters area. Unsa insaktong location, sir? Nasuhito ka kaayo sa maong dapit kay diha kagaimbudo kaniadto sa dihang gibuhi ka pa sa taga-gobyerno. Sige, himuan na itong plano. Okay, aron ato dayon kining matun-an. Pasang sketch mapping, Sir Mart. Glena, pangandam alang unya sa atong pag-exit. Kung imo armas, andam ka nunay. Oh, Miss Ayla. Andam lagi ko sa pag-back up nimo kung magkinon sa magani. At doon ko lang naimutangan sa mga kakaw. Tuwan ang iskwadro. Andamon kong daanan akong kaugalingon. Mga kagaw! Ako, ang eskwadro! Kadakang binulto nga mga drogas ang gihikyat nila anang lamisa. Mga kagaw! Hilag sa usa ka masuso nga bata. Nagikan sa sud niya ng kwarto. Kaluoy paminahon sa hilag sa bata. Oh, babae? Ang hilak sa masuso nga bata sud sa kwarto. Di na mawa sa kung hunahuna. Ingon man ang syagit og tiyabaw atong babae. Mulampos lagi ta. Kana mo yun na una ah. Ayaw tulisok sa imong konsensya. Glena, Doon na lang ta. Mission accomplished gihapon ta. Sultihin ko palihog sa kinatibok ang hitabo.
Pituasik og mialibwag ang binulto nga mga epektos nga gihikyan sa duha ka mga tao sa lamesa. Unya, Nangamatay sila og nagduog sa mga epektos. Apan, may nabati kong hilak sa usa ka bata nga masuso sud sa kwarto. Ug dayon, miabli ang pultahan sa maong lawak. Migawas ang babae o pagkakita niya nga miligdas og nagkadugo ang duha ka mga lalaki. Labihan niyang siyagit og tiyabaw. nakonsensya ka sa imong paghukom nila? Naluoy ko sa bata o sa babae nga labing siguro. Mauto ang inahan sa maong masuso nga bata. Lain na sab nga kalampusan alang sa lain ninyong misyon uban sa eskwadro, Glina. Oh, Sir Marta. Laing kagaw na sad ang nahipo sa eskwadro. Huwag yun maglisod ang eskwadro sa pagkuha nila, General. Kasaliga na gyud kaayo mo. Maayo kaayo ang inyong tandem. Ako ang mga pahalipay sa inyong kalampusan. Salamat, Sir Mart. Salamat, General Marta. Gipatay ang akong mga sinaligan nga tighog og mga binultong epektos sa mga squatters area. Sila si Ace ug Bini. Oh, nasa? Kinsa ka patay sa ilaha? Kaysa? Bangag sa ilong. Ang nitumaw karon nga riding in tandem. Kinsa ka na sila lighting in tandem, ha? Kinsa ka na sila? Padayon pa nga giila. Apan gituhuan nga bagong sulbong nga mga vigilante nga mopatay og mga drogista. Ikaw ka na himo paagi para ilahan kisa ka na landing in tandem, ha? Bahala ka na gasto tagha kwarta. Basta kita kabaws pa, ha? Nakapatahap ni nako, Madam Ching. Darling Palangga. Natingali og protektado sa mga kadagkuan sa police organization. Kining mga assassins. Alon, wag ang kanatuda. Ikaw ka na himo imbestigal, hmm? O lagi. Akong panikamutan nga mailhan kila sila. Ikaw na dali ila. Ikaw dali ila sa ila. Di ka na ako lagot na kayo ba? Ka na lagot na kayo si ako ba? Ako pa. Aksa ako kamot pa. Oh, uy. Alay, kakit. Alay. Pete. Ow! Nasamadasad ng kamot nimo. Agi sa imong hayop nga ngipon. Ako ka na dili ka pogong takalagot ba? Alay, pete. Darling Palangga, Madam Ching. Baya. Kundi ka pagkwartahan, naputos na unta nas kabahong. Karang kamuta. Kay pwede mo nakapaa kung masuko ka. Daling palangga. Ako ka gusto ikaw patay sa ila ka na liding in tandem. Oh, panikamutan ko nga mailahan sila. Tabagak. Ha? Unta to mo yun? Ako ka na tabagak. Dili. Naunsar ginoo ni. Di magud ikaw. Dili ako. Ha? Ikaw ka na. Ayaw balikas sa ako, ha? Ayaw ka na ako balikas ba, ha? Daling palangga, Mitchell Gaspar. Ikaw ka na sabot, ha? Kaya ako kadungog baya. Tete! Di lagi ikaw ang giing nanay kong tabaghak, oy! Ikaw mangyod ang handler kani ato sa vigilante pa si Misael Boss. Posible ka nga siya nasab kini. Ambot lang nga. Wa pamansag ko kakita sa CCTV footage. Kita na ko, boss. Rawa sa social media. Di lahin na maklaro. Mao ba? Pero kung siya man, boss, ito sa magkaang iyang ka-riding in tandem. Ngawas ko babay. Indo trabaho puro maglawas. Pangag sa ilong. Kalimtan tao sa kanang bahina. Kumusta nam na ituod ka din ni alias Boy Bangag? Okay naman, Major. May noon. Salamat yung kayo sa mong pagpahimutang na kong trabaho din sa ilang Madam Ching. Pagamping yun din dako na kaining binta alang nimo. Apin ako, ikaw ka na lakaw na ba? Nagigsulti pa ko ni alias Boy Bangag. Gipangumusta ko siya sa iyang kahimtang din Ako ka na bilib sa iyo, pilitad. Mao siya sakop na sa markadalagon. Nalipay ko para sa kong tao. Nga karon, ni ana mo alagad kanimo. Ako ka nagayo suli sa imo, ha? Bahin sa unsa. Ako ka nakasabot man, dili. Ako ibuyin ng tabaghak. Pero ako kisapot lang si ako ba? Ako lakot ka na sa
sliding in tandem ba? Bangag sa ilong. Mawa ko karag gusto patay ka na sila duha. Tumaw ka lang vigilante. Gusto ko patay mo mga tao. Sila hatag labat sa sa Madam Ching. Igma trabaho kuno kaayo, Madam Ching. Darling Palanga. Basta ako lagot. Ayaw pa na sa imong kalagot. Ayaw pa na. Kalma na, baby. Nga rebe, sa Baghdad, baby. Atong lingaw. Lingaw. May pagkarato tasod ako alto pa. Ako ba mingaw imo haluman sa ba? Katukoy, pakitoy kitoy. Kitoy. Katasay mo katuslok ako pangag sa ilong ba? Kilok. Pasiunaw na. Isang bukton. Ang imong ilok. Kilok ka na. Tana sa suits kwarto. Kumusta nakakaroon si Bayjam dito sa mga kamot ni major problem? Tanaw ko, nawan ni siya sukad lang naabot ang ginganlan og alias Boy Bangag. Espesyal mong tao alang ni major. Si Bay Misael, siya ba kayo nagpaila karon nga iskwadro? Disamot ka kulba akong gibati. Tingali usaw niya ni mga adlaw. Pati yung nakuniya kong kasugat ni. Bay Misael, pasaylo ako, bay. Pasaylo ako. Patrolman. Sir, Asa man ang babae nga asawa sa gipatay. Gusto na ko siyang ikasulti. Nibalik na ba siya? Aron mo hatag sa iyang pamahayag. Nakabati ko no siya og tingog nga nagpailang usa ka eskwadro ang nagbira nila ni Ace ug Bini. Unsa ka na eskwadlo? Kanang ngalan sa tao o kanang ngalan sa demonyo? Oh, Ikaw ka na sulpada ni problema. Kaya hata kayo pinalampad sa ulo. Kalain mo ni mo eskwadlo ba? dili ko gyud lungan ang pagsunod ning kasuha. Madam Cheng. Okay ba ka to? Masamaan sa imo tanaw, Misael. Okay na ba, Misael? Paulina, nagkahanas ka na gid sa imong target. Okay na gid kayo ang imong pamulso. Salamat ha, Misael. Miduol si Misael kang klano. Sud na gid kayo sila. Wa sila mahipaw nga ni ako sa akademi. Kuyog ni Daddy Mart. Ano man koy? Unsa man kining akong gipati? Ngano bang murag nagsalos man ko? Ay, Lord. Unsa man kining gipati ko kang Misael? Nganong maramang kong nagsalos na suod kayo sila ni Miss Clara? Nganong hawa ka man mo dool nila ni Glina og Misael, iha? Walang ko kanahidad. Nasuko ka? Ngano man? Lo. Iha, Alea? Wa mangkoy. Nganong masuko masab ko no ko be? Pastilan kining anak ka. Ninganihi ka ba lang di ay uban ako? Karon ka magsapot-sapot? Dad? Ayaw paglimod. Unsa man, nangigi ka, maungwa ka mo dool, nga to nila nga nag-firing. Wa man koy, Daddy. Kalain ni mo, oy. Bisag wa kita. Basta kay mao ka na akong nasabtan, iha. Mura ka bag, nangigi nga suod na kayo sila si Glina og Misael. Huh? No. Dad, no. Dili na mauno. Nasayop ka ng gituhuan ni mo, Dad. Kabisado ko na baya kayo ang imo kinaiya, iha. Dili ka na makalimod nako. Daddy ba? Ataka na dyan ay. Bisag dili yun na mao ba? Iha,
Ayo katagi og daw taong kahulugan ang kasuod karon nila ni Misael og Lena. Suod lang gyud kayo silang managhigala sa pagkakaron. Daddy pa, enough na anak, di ba? Please? Ayaw og ikauwaw ang imong pagbati. Ilabi na gyud nga rin ako nga imong amahan. Daddy? Ako yun ang andam nga musabot kanimo ni anang bahina iha Alia. Isabtan mo ba ako? Dad? Wa ko makabantay na. Nga kuyog ba ka ni Sir Mart sa iyang pag-abot, Alia? Mao ba, Misael? Nabisi siya ko ganina. Nag-practice mig-firing si Glenna. Nakakita pito ko ninyo ni Miss Glenna nga nag-firing. Maayo kay nakasuri ka din sa academy. Oo, namungkos ko ni Daddy nga muuban. Tuwad ay, kumusta namang imong mga samad? Hingpit na bang naayo? Niya, labas pa kayo mga uwat nga agi sa operasyon sa mga bala sa makalabas akong gihambin nga panimaos. Misael? O ka nang tinuod, Alia. Buhi gid kayo ang tinguha nako. Gapanipasla ng mga tao nga mo'y nakaingon sa akong ginangatan. Tano kinahanglan man nga mo patay? Misael, kasa sa Diyos ang kinabuhi, di ba? Kay gikinahalan sa higayon, ilabi na og biktima ka sa inhustisya. Kanunay piyata kagiambo. Nga unta, ilikay ka lang sa Diyos sa makuyaw nga sitwasyon. Salamat, Alia. Matuod ka gid nga higala. Naa sila si Miss Ella o Miss Alea. Nagsultihan na sila sa my lounge. Huwag ko makasabot sa akong gibati karon sa akong nakita nila nga nagsulti sila. Mura og gikusi pagkalit ang akong kasing-kasing. Nagselos ko. Sa man gibati na ako alang kang Miss Ella. Ano man hinigala lang kaning pagpatia o labaw ba? Nganong wa na kuno kapakita na ko, ha? By Sarge? Major, pasensya na kayo, Boss Major Gaspar. Nagtago-tago uron tungkol sa akong kadlo nga panimas sila ni Bay Misael. Unsa? Pasensya giga, Major, pero makalaom ka nga di ti kaluiban, Major. Giluiban manganit nimo si Misael. Nga suod mo kayong higala o giisip nga inyong manluluwas. Ako pa ka, ha? Ang dili ni mo buhatan sa ingon. Ha, By Sarge? Boss Major, Wa ko mahimuot ang imong gibuhat, By Sarge. gisulti lang na kung matuod na akong gibati, Sir Major. Kapila ba akong magbalik-balik kung sulti nga nahadlo ko sa posibleng panimaos ni Bay Misael? Dili ko gusto og tao nga talawan, By Sarge. Boss Major, Gikan karon, buhia na ti ka. Og dili na sab ka mahimong dupahan ni Bay Jam, kay ipapatay na gyud ti ka. Boss Major, Dili ka na mahimong mupakita dinhi sa kung balwarte. Kay wa na ti ka kinahanglan na, By Sarge, bangag sa ilong! Major Gaspar, mangyul ako ng pusing. Ayaw lang taon kung sa diligi kong masulti kang bising kinsa bahin sa atong gibuhat ni Bay Misael. Wa na ko'y pagsali di mo, By Sarge. Kay tao nga naginubra na gani ang katalawan, jutay nga hulga, mukanta na dayon. Di lagi, Major Gaspar. Ipasali ko na nimo, promise. Sa makauna lang unya namo ni Misael nga mubugto unya nimo. Ginoo ko. Nasuko na sab si Major problem ako. Saan man rin ako ini? Posibleng duha na sila nagtinguha karon sa akong kamatayon. Saan man ako ini? Sa may angay na kong buhaton. Gusto, si Bay, kinahanglan na ako sa ikasulti. Maglakaw ta. Ha?
Asa man ta paingon? Nala ko'y gustong panidan sa syudad. May mahibawan ako kung kinsa. Ang duha ka mga tao nga mo'y kauban ni Major Gaspar niya itong higayon na. Nagihukman ko niyas kamatayon. Unsa? Labas pa kay sila sa kong alimpatakan. Dakoon og taas nga tao. Ang usa, medyo saktura ang gidakon og dili taas. Misael, dili ka nga ka ng mga tawahan nga imong giingon. Apil sab sa kauban ni Major Gaspar. Og milugo sab nako. Unsa? Ginganlan og Martin Buaya og Nicolas Manyak ang duha niya ka mga tao nga apil sa pagpanamastamas nako. Tara, matuta sa maiskina sa tabo sa banyan. Nakahinumdum pa ko nga adto mag-imbuduhan tong mga tawhana. Magtakuban ta. Ako'y bahala, Misael. Dali. Usab ni gibuhat ni mo nako. Mura naman ako turko nga tigpatanto ini. Aron na magkinaon sa malipat nato ang mga posibleng kuha sa CCTV. Nindot ang nahuna-hunaan ni mong paagi. Lahi na baya rong panahon na. Kay nagka-high-tech na. Dili na gyud imposible nga naay mga CCTV ang mga establishments o kadalanan. Gusto ka. Ikaw sa buwa, di na sa kamailan. Mura na sa kagtor ka nga maningilay o patanto. Misael, kung pananglit sila magyud gani ang mga tao nga apil sa ni Paimos nako. Pwede bang mahangyo ko nimo? Mangyo? Ngayon sa? Gusto unta kung ako'y mupatay nilang duha. Glina, Musuway sa bunta ko pagkutlo og kinabuhi sa mga kagaw. kaya ka nimo ng himoon? Nganong dili? Gidumtan ako sila. Sige. Apa na ako, araw mo pack up nimo. Salamat sa imong pagsanong sa akong gihangyo nimo, Misael. Nakasabot din kay ko sa imong gibate. Labas pasad kayo sa akong kaisipan. Ang mga panagguway sa mga salpahis na kauban ni Major Gaspar. Ang ginganlan og Martin Buaya. Og ang hugaw og naong nga Nicolas Manyak. Agayo-ayo ka mo, Martin Buaya! Og Nicolas Manyak! Yahayas duha. Human og pirma, nakadawat mo dahil sobre nga may sod nga binulig, Boss Major. Budget kato nila sa ilang misyon. Nga pangitaon og patyo nila. Ang bangag sa ilong nga misael. Aw. Mao ba? Mayo hinuon? Ikaw ba, Jam? Dili ka ba sama sa amigo ni mong si Vice Sarge? Kalabihang hadlo ka sa posibleng panimaos ni Misael. Uy, buyag. Hadlog ko taon tatot. Kana, mau ka na'y gusto kong mabati kika nimo. Ako bitaw no, Bossing. Manghunaw na gyud ko atong may Sarge. Panahon na sa tingaling nga mag-iyahay mi, oy. Gahi man kayo siyag ugod. Basta kapila na ko nagsigig tambag, liba man ang gihapon. Sa magkaunalang unya namo ni Misael sa pagkuha niya. Bahala na to siya, oy. Bossing Major. Mubuo na lang ang kinabuhi sa talawa ni mong amigo nga si Vice Sarge. Dili na siya magkugay. Gusto ka, Bossing? Ako'y tira atong by Sarge. Oh, yabat. Hmm. Kaya ni mong unayon og hipos ang imong suod nga higala. Ha, Bayjam? Ako, ya. Nga nagutaon dili. Saman, Bossing. Ha? Saman. Ang saman, Bossing. Ha? Kitrabahoon ko dayon na. Ayaw. Oh,
Bossing Major. Dili sa ingon nga wa ko'y salig nimo bay jam. Apa nabala ka lang ko? Kung ikaatubang mo na unya siya. Tinalig kalit nimong batio na ang kaluoy. Og imbis imo siyang hukman sa kamatayon. Magdagay og mag-inom na unya hinuon mo. Bangag sa ilong. Happy na ta magtunga sa oras din at bang sa tabo sa banyan. Pero wa ko'y namatikdan. Naglina. Naagid kay ko'y namatikdan. Tanawa ka ng duha ka tao nga nipahimutang o parking anang motorsiklo sa atbang Misael. Nakaila ko ana nila. Sila ang kitutukan ko pagkayo. Huwag sila gid ka naglina. Misael, Huwag ka ng mga tawanan ang kauban ni Major Gaspar niya itong adlawa. Nagyok man ang tagos kamatayon. ang mga gagawa. Sila ka na si Martin Buaya. Ug ang hugaw naong nga si Nicolas Manyak. Dili ko mahimong masayo. Sila gina Misael. Pangandam, kay ikaw karon ang eskwadro. Ug ako ang imong driver. Ganihara gyud kong andam. Dana, sakay dayon. Martin Buaya, Nicolas Manyak! Bukto na! Tana! Larga! Larga! Nakailaw ko aning gipatay nga duha ka tawo. Nakauban sila sa diyang gihukman unta ni medyo problem si Bay Misael. Kinuo ko. Hinahina ni giday siyang nanimaw sa mga nakasa niya. Diyos ko. Ikaw na may baon ako. Akong isali mo akong kinabuhi, Diyos ko. Mas pakatamison kung matapos sa mga kamot ni Bay Misael. Bayad sa kung saan akong nahimo niya. Kaysa mapatay ko ng major problem na nasuko na sa nako. Dili na kinimahimo. Babay ang nakita nila. Namoy namusil nilang Martin Buaya o Nicolas Manyak. Laing parisa na basad ni sa riding in tandem, Boss Major. Ambot lang. Larami na kini, Boss. Boy bangag. Angay ka ng balakan ini. Kung pananglet, ang kanhing vigilante man, nga si Misael, nga nagpaila karon nga eskwadro. Wa gyud ko mahadlok. Banggag sa ilong. Wa! Oh, Madam Ching. Akong mga tao ang duha nga gipamatay sa riding in tandem. Kanay mo mga tao ga. Kanay man sila hubok patyon ba? Oh, Madam Ching. Kana sila dala ospital pero patay. Kana ba ilayong dead on arrival ba? Kumpiyansa lang yun kayo sila. Mao ka na'y klaro nga pagkasulti. Oh, ha? Kana pa tayo noon sila duha sa ila kumpiyansa pa. Ha? Tanghagman. Nagtakuban man kuno og mga Turkong tigpatanto. Ang riding in tandem. Ug lahi nga motorsiklo ang gigamit sa naunang riding in tandem. Darling Palangga. Kapila dahil sila kabuo ka na lighting in tandem kalon. Daghan?
Padayon pa ang investigasyon. Kay suba pa sa mga nakasaksi sa mong gitabo. Babae nga turka man kuno, o pusil sa akong mga tao. O ang lalaking turko sab kuno, mao'y nagdrive sa gigamit ng motorsiklo. Kada katuwa sa sinagpailay iskuwadlo? Kada maugi hapon ka na? Sa ako nang gingon, padayon pa kining giimbestigaran. Sige, imbestikal. Kaunya ka na hangtod ka na wala pagyapo mailikin sa kanalayding in tandem. Bisan gamay, huwag yung kumupati o kahadlok. Kanamayo, ikaw ka na pakita isog daling palangga, Mitchell. Og, kung si Misael man ang nagpailanga iskwadro sa ikaduhang higayon, patyon ko na gyud unya siya bangag sa ilong. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Isquadro. Palihog ko no, subscribe sa ko ang YouTube channel. Nagkakaroon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.